Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana ang usab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kahusay, panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan nga ang gugmang Dios nun mauntay maghari labi na gyud dinhi sa atong nasod. Iampo pud nato ang atong mga benefactors and donors nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga makahatag nila kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo among hinabang ug mag-aagak, himoa ang among mga kinabuhi nga magbarog diha sa imong gugma. O ang among gugma kanimo mulutaw unta diha sa among kadasig sa pagbuhat og maayo alang sa uban. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Ang kasulatan nag-asoy nga si Abraham may duha ka anak nga lalaki. Ang usa anak sa ulipon nga babayi ug ang usa anak sa babayi nga dili ulipon. Ang iyang anak sa ulipon nga babayi natawo sa naandan nga paagi apan ang iyang anak sa babayi nga dili ulipon bunga sa saad sa Dios. Mahimo nga sabton kini nga usa ka sambingay, ang duha ka babayi mao ang duha ka kasabutan. Ang usa si Agar, ang gikan sa bukid sa Sinai, ug ang iyang anak na tawo nga mga ulipon. Apan ang langitnong Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Kay ang kasulatan nag-ingon, pagmalipayon babayi nga wala makabaton og anak. Singgit tungod sa kalipay, ikaw nga wala makasinati sa kasakit sa pag-anak. Kay ang babayi nga biniyaan manganak mas daghan kaysa babayi nga may bana. Busa mga igsuon, dili kita mga anak sa babaying ulipon, kundili sa babayi nga dili ulipon. May kagawasan kita tungod kay gihatagan man kita kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga dili ulipon ug ayaw kamo paulipon pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Daikon ang ngalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Daikon ang ngalan sa Ginoo, hangtod
hangtod sa kahangturan. Dayga kamong mga sulugoon sa Ginoo. Dayga ang ngalan sa Ginoo. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Hangtod karon ug sa kahangturan. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Daygon unta ang ngalan sa Ginoo. Labaw sa tanang kanasuran, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan. Ug nagadung-aw sa langit, ug sa yuta nga naa sa ubos. Gibayaw niya ang ubos, gikan sa abog. Gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabos. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana ang usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagponsisok ang mga tao libot ni Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadautan gayod sa katawhan ni ining panahuna. Nangayo sila usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni adtong milagro nga nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas mo'y usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninibe. Ang anak sa tao usab maoy mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahuna. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa habagatan mubangon ug mosudya sa mga tao niining panahuna, kay mipanaw siya katunga sa kalibutan aron lang pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninibe mamangon ug mosudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot og duha ka babae, ang usa asawa, ang usa ulipon. Ang kasabot ani si Sarah, asawa ni Abraham, nya si Agar, ulipon man to ni Sarah, si Agar. Nya si Sarah nahutdan sa iyang paglaom nga makaanak pa siya. Siguro mga edad niya to mga 90 na. Nya si Abraham mga 97 or 96. Kinsa pa may mo anak-anak? No. Mao to nga niingon si Sarah, Abraham, murag wa na gyoy timailhan nga manganak ako. Ang timailhan nga matuman ang saad sa Ginoo nga makabaton tag anak, dili na pinaagi og natural ako. Pwede man na nga naa kay paanakan nga babae sa akong pagtugot, unya kun mamabdos ato ng anak. Legal man na sa ila, basta motugot ang asawa ba, nya mo to'y ilang i-adapt. Siya sige, sulay og pamabdos ning akong ulipon si Agar, si Abraham ning tuman lang pod. Kay batanon man sa tos Agar, mga siguro napatos mga 20 o 30 ang edad. Nya iyang asawa 90 na goy edad, mas nindo tong 30. So wa gyud mo reklamo si Abraham, mabdos dayon si Sarah o si Agar. Ingon din si Sarah, mauna ni ang sign. Kay guwap ani pamabdosas Ginoo, pasabot manganak kita. Nya kay namabdos man, mauna ni ang sign. Oy, pagkatao na sa pagkamabdos na ni Agar, wa na, nagkagubot na. Nasuko na si Sarah kay si Agar. Proud naman kayo. Muingon na mas Agar, ako gibless sa Ginoo, ikaw gi-curse dahil kas Ginoo di ay, wa kay ayong pagkaasawa. Naglagot si Sarah. Bugnoo naman niya si Agar. Ingon na sa Abraham, ikaw ginakaingon ani nganong imong gipamabdosan. Ingon sa Abraham, igo ra kong nituman sa imong sugo. Nya karon maglagot na kayo sa gara na kay tanang animal, dako gara na kayo. Ingon sa Abraham, papawa imo gunang ulipon na mo to nagkagubot gid sila. Ingon dayong Ginoo, ingna ra gud na si Sarah Abraham nga paghuwat kay nga akong gisaad matuman na ay mo pagbuot-buot kani bitang ato bitang pamaagi karon kana bang na ini patambag nako pader. Sige magin mig simba, nagtamod magin mis Ginoo, mo man gid mi kabaton og anak pader. Moabil na lang mi anang kanang in vitro sana fertilization kana bang anha sa kuan ba, anha sa test tube nya ang katong fertilize i-inject sa ibutang sa tiyan sa taguangkan sa babae aron mao to iyang ipanganak. Kay di man gyud pwede og kuan natural kay natingali depikto ang kuan usa nila. Nya mo tong niingon ko, nganong inyo mangyong ipamugos, nganong mamugos mangyod mo isa og tao pa di pagbuot nas Ginoo nako dili oy. Ang pagbuot sa Ginoo paghuwat nya mga matay mo nga way kuan way anak, ang Ginoo mo say gabuot anak. Basta sige lang mong kumbati hangtod kaya pa. Ana god mao to nga si Abraham ni sunod Diyos Ginoo. Nakaanak yun sila, Sarah. 100 years old si Abraham, natao si Isaac. So murag maguwang og mga hapit mo duha ka tuig ang si katos Ismael. Na sila anak si Isaac. Karon kay magduwa-duwa man si Ismael og si Isaac. Ingaw na sad si Sarah, na di ko gustong naanay masunod sa imong katigayunan kanang anak nimo sa ulipon. Na sana ipapahawa na sana gubot lagi gubot mo na niingon si kanang San Pablo
Duha ka klase ang kaliwatan, na ay kaliwat sa ulipon, na asay kaliwat sa gawasnon. Kinsa may kaliwat sa gawasnon, matud pa niya kadtong nagtuo ni Hesus nga gilansang sa cross didto sa Jerusalem. Kinsa may ulipon kadtong nagtuo sa balaod nga gihatag didto sa bukid sa Sinai, kanang 10 Commandments. Kinsa tong nituo ni Kristo, gawasnon. Kinsa tong gasunod sa balaod, ulipon. Mao na naron ang gadagan. Pag abot na ni Kristo, iyang gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo ang unsay tinuod gyud nga makapaulipo nato, ug unsa man na ang kadautan, ang evil, ang satanas, mo na'y makapaulipo nato. Nya unsa man nga kuan kaning timaan nga kita naulipon kun magsigitag pangayo og signs. Kana bang mga timailhan? Mao man to'y gihimo ni Sarah. Di natao ang ulipon nga kaliwatan kay nangayo man siya sign. Wa man siya mulaom, wa man siya mutuo sa saad sa Ginoo. Naghimo gid siya iya. Na bitay usahay katong day kausag ampo ko. Na ampo gyud. Padir ampo iko nga kanang sana maka kita kog bana. Ako sige ampo anti ka. Makita kag bana. Ug tuod man pag ingon niya, inig-birthday nako, ug naay mo text nako nga ulitaw, mauna ang posible nako mabana. Hatag nas Ginoo. Sus pag birthday niya namang gini-text. Wana, laom na kasi. Nanguyab pag yun, sugot na yun. Sugot na yun. Ana, kuwan na siya, kanang close yun ba? Sus, nabuntis man siya. Pagkabuntis, nawa, wan amo text. Di na makitan. Ingon din siya nako pagka problema nagmaayo. Father, ngano man nga naingon ani man nga sign man datong gihatag sa Ginoo, ngano man nga naingon ani man ang gisangkuan, nako buangon ka. Ngano man san nga nituo man kaato nga ang yawa gamhanan man sana makahimo man sana siya, nahibaw mo na siya sa atong longing. Ug ngayo kag sign ang yawa mo imuhatag aron magyawa-yawa dayon mo. Ana, unay kuyaw kayo. Diya sa tuingon ako, pader, gagmay pa akong mga anak, di biya kita ko gusto nga mo abroad, pader. Ana siya ba? Kay gagmay pagutaw na akong mga anak, pero partigyong lisura na mo, pader. Unsa kay among ipakaon, ipa-educate sa mga anak. Musuhay lang yung kong apply og kanang working visa, pader. Og makapasal gani ko, sign na siya, nagitugot sa Ginoo nga mo abroad ko. Pastilan, wa gisabit, pasar gidayon siya. Pasar. O di, abroad na. Pag abroad, ang banang nahibilin, nangabit bitaw. Purti ginilang awaya to the point nga nagbuwag yun. Karon gipailan gid niya divorce. Ang sabi na. Na, bantay-bantay. Kay ingos Kristo, maulipon yun mo. Basta sige mo pangita ng sign. Ako, pag pari na ako, ngayo biya sa takog sign ato. Akong unang sign, basta buwagan ko sa kong uyab, magpari yun ko kay katapusan na lang gining uyab. Wa man madayon tong duha ka uyab nga magminyo ta ko, katapusan na lang gining uyab. Buwagan kay ko ani pari na gyud ko. Suswa man gid hinuon ko buwagi. Perti naman hinuon among suura. Oy, wa gyud. Ang akong gibuhat dili sign, kung dili discernment. Pag ampo, pagpangayo sa Ginoo og lamdag, asa dapita ang iyang kabubuton. Usa ka tuig na kong pamalandong kuyog sa pipila ka mga pari ug obispo nga spiritual directors, mo guide nako sa pagpamalandong. Maotoy akong gisunod. Hastang akong uyab ni sunod sa dato. Dili ang sign.
Kung dili, pamalandong. Ug unsa may pamalandongan nato nga tinuod nga kabubuton sa Ginoo, matud pa ni Kristo diri sa tong ebanghelyo, sudyaan unya mo sa rayna sa habagatan, kay mibaktas yag katunga sa kalibutan aron pagpamati ni Solomon sa pulong ni Solomon. Dinhi do na pay labaw ni Solomon nga naay pulong. Pulong ba? So ang pulong sa Ginoo maunay atong guide. Muhimo ganitag desisyon nga wa sa pulong sa Ginoo, wa maigo sa pulong sa Ginoo, dili na sakto nga desisyon. Pananglitan, pobre kay mo. Pobre kay ba? Lisod kayo. Pare ato ako ni abroad. Unsa may pulong sa Ginoo para sa mga pobre? Unsa may pulong sa Ginoo? Bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Nganong gusto pa man kang makakwarta nga bulahan naman ka? Di ba? Palit talag slat. Kadaghang mga pobre nga nipalit na to din higslat, naapay tricycle driver, naapay habal-habal driver, naapagani mga masahistang mga buta na malit din kay nga naman para nila bulahan sila. Naamagani mga bata nga di na muduwag computer, kay aron lang mo palit og slot, magsigim gyud nagsimba dining uban. Nga naman bulahan ang kabos. Hangtod good December 21 gikan sa August 2019 hangtod December 2021 katong gi-report nako gahapon, pila na may cash receipts nato dinhi kwartang nisod sa atong parokya. Niabot nag 130 million kapin. Diyan nga na nya kakinahanglan gid tag mga dato. Kisang dato mo hatag ng 130 million din sa ato. Kanang hinay-hinay palit slot, hogs, kolekta, donate dito inig sakramento, pabunyag, hatag 50, 150. Atong itigom-tigom, sige yung hinatagay. Hangtod na tigom yun. Nagtuman man ta sa sugo sa Ginoo nga simba, ampo, ako sad wali sad, sangyaw nga natay panginahanglan, hangtod karon napatay daghang slot nga baligya, anagod niya mo palit masad, sige palit, bulahan kamong mga kabos diha dapita. Ngayo sa kapari nga nangayo nato din higtabang tungod sa iyang panginahanglan, sa iyang pag-eskwela, akong gitabangan hurot gyud og bayad ang iyang tuition din foreigner man ni siya. Pertin niyang pasalamat. Naghimo siyang suwat, Father, ipadangat sa imong parishioners nga perti ginakong pasalamat. Nya nangutana siya nako, nganong generous mga ika, Father, nako kay nahigugma man ko sa kakabos, Father. Siya, I cannot understand. Unsa man, usep sabot nimo ana. Nako, kita ba yang pari basta magmisa ta, nabiya gid tay kolekta. Nya perti gid nakong daghan nagkolekta sa akong misa. Unya kay gusto man kong mahimong kabos, akong i-share mo nang yano kay kung mubayad sa imong tuition. Kaya nga naman, wa man ko magbalyo sa akong kaugalingon o kwarta. Karon gay tingali mas daghan kag kwarta kay kanako, kay sige man kang misa. Nya akong stipend ako ram nang ihatag balik nga ris community. Wa jud koy ako ug mao nang kamao ko bang hatag. Kay nahigugma man ko sa kakabos. Mao nay timaan nga plano ni Ginoo, dili ni sign pagtuman. Ana na siya kani atong slot din palit sad ko, di sa ko palkansi. Ano day kamura day gustong malangit. Gahapon gamay ra taghalin 56 ka slots ra sa DOPS, pero abot naman sa 8,181 ang atong halin sa total halin niya sa atong MMTL nahalina na tag 1,628. Gamay na lay kuwang pakpaka na to ng mga taong namalit. Congratulations. Tuman sugo sa Ginoo, ayaw tuo anang mga pulo nga makapaulipo nato. Napayuban mo ingon ang sign, Father, nga pag kuang ginis Ginoo basta
ang akong bana makit-an gali nako nga muuli nga hubog pasabot divorce na ana uni uli magid ang bana hubog divorce dayon apply dayong divorce tinuod ka na niya inig-divorce niya na divorce sa kuan civil wa man mo apply og kaning kuan declaration of nullity sa dinhi sa simbahan karon kita siya kuno sa iyang right person pero nagpuyo-puyo na sila wa na sila'y kasal nya unsa na sala dili perting sala nya ngutana siya nako asa man mo apply diri pila may magastuan pa dir kani sus dako ana ako ka-apply may kadtong civil court diri na banoon hasulan ako no siya musabot lang mo niya kunong Ginoo nila ana di musabot ang Ginoo maulipon ta sa sala ibanlod ta sa imperno muna aron dili ta maulipon ayaw pangita og signs unsa may pangitaon nato ang pulong sa Ginoo aron atong tumanon sa imo karong kahimtang huna-hunaa unsay pulong sa Ginoo nga angay nimong tumanon dili kay mangayog milagro hangtod na lang noon maulipon ta karon daghan makaing naulipon pananglitan kanang masakiton nya moingon din adto didto anang lugar kay naay birhen didtong nihilak ana igabot mo nga tus birhen nga nihilak hikap-hikap dayon ka pagpa-check up nimo sa doktor wa na ka negative na imong cancer unsa may mahitabo nimo ma-attach ka katong imahin sa birhen nga nihilak di ba adto na ka dito ang tanan nga imahin sa birhen bisag ka na pang dihang naiparokya nga naibirhen di na nimo tagdon kay katog yung birhena nga nihilak di ba nya unsa man na evil that is evil nganong di man ka mutuo nga ang birhen present bisan diha mismo sa imong balay ang gahom sa birhen naa diha kadto gi imong hikapon ana kadto gi imong adtuon aron adto gi didto ang gahom sa Ginoo gitawag nag fanaticism fanatic na ka ba kana na lang gyud basi gatuo mo nga ang kamot ra yung padersyano mo imo pandong ninyo aron mo maayo sa inyong sakit or matuman ang inyong pangandoy ngano mo din ang kamot sa ubang pare Father Arnel kani atong ato dinhing assistant o kanang tanang mga pare wa day nay gahom ilang kamot nga anointed man as Ginoo na fanatic na kang padersyano pero mas maisan mo maarisan mo basta mo palit mo slat na okay ra man sana siya pero ayaw pagtuo nga si padersyano ra gyud mo agiana sa grasya mo giusahay nga basta ang pari gani healing mass nya kaning paria mo mag-healing mass basta ang simbahan hapit dili maagiag tao kay pertig yung punoa pero naa gani pari nga lain mag-healing mass ta lima ra gyud ka buok mo anha nga naman wa nay gahom ng paria oy nalimot nga ang misa ang pulong sa Ginoo nga gi-celebrate gamhana na og maunay tinuod nga presensya sa Ginoo dili nang healing sa atong lawas kay kani atong lawas mamatay ra ni ang importante matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo pag hinulsol mo sa inyong mga sala sudyaan unya mo sa taga Ninive nga naghinulsol sa ilang mga sala pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo diha ni propeta Jonas ni abayay labaw pa kang Jonas dinhi naghinulsol ba mo sa inyong sala o magsige lamog pangayog healing sa inyong lawas pero wa gyoy healing sa inyong kalag ang paghinulsol mo importante dili ang kaayuhan sa sakit mas may magig masakit aron makahinulsol San Roque na nasanto sa iyang sakit Saint Teresa of the Child Jesus nasanta sa iyang sakit ug daghan pang mga santos Saint Francis of Assisi Padre Pio naghatagan tog stigmata mao to ilang namatyan ang ilang sakit ana grasya na ang sakit kay makapahinulsol na nato una nanagani kay cancer nga stage 2 ingnan Ginoo Lord pwede ra gyud mas stage 4 ang importante kining akong pagdumot sa akong isig katao
mawagtang na unta ni kining akong pagdumot sa kanhi kabit sa akong bana nga di jud ko mutagad, ako na unta ning mawagtang kining akong pagkahimalikas, kining akong pagkasugarol, kining akong pagkapalahubog, mawagtang unta ni dili lang ang kaayuhan o kaha ang kwarta ray akong sige hagtan-aw nga maoy grasya. Ang dakong grasya mao gyud ang paghinulsol sa sala. Sige, lingian na imong tupad kay basig nakatuog na diha. Mangutan na maghinulsol na ta. Ingna niya. Sige lang tag pangwarta niya ang kanang kwarta ipalit tag slot. Di ba? Gahapon na inihatag nato 15 kasako nga gisudlan og tag 5 kilo packed rice. Atong pakpakan. Sos. Adto wa gito mahinugon siyang kwarta. Nya human gisundan dayon asa nihatag diha og 20 ka boxes sa noodles na mga 1,400 ang packs na gagmay. Pakpak na sad. Hatag pa mo aron wagtang na inyong sala. Nindog na tayo. Mga igsoon, muduol kita sa Dios uban sa atong buhi nga pagtuo o pagpaubos. Muingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan nga molahutay sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga tao nga anaa sa atong pamunuan nga sa ilang kalisdanan nga giatubang madungagan ang ilang pagsalig sa Dios nung kaluoy ug panabang sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga masinati nila ang kahupayan nga gikan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang ni atong gikapuyan na sa pag-alagad nga makasinati sila sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nangamatay nga mahiusa na uban ni Kristo didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Mahigugmaon ug maluluyong Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug gasa nga among gihalad diha sa pagtuo ug paghigugma, ug himua nga kining Eucharistia magdala kanamo nganha sa imong himaya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana ang usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him. His praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him. The afflicted will be glad and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Oh, sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Amahan, nga gamhanan ang lawas ug dugo sa imong anak, maghimo unta nga makaambit kami sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Diosnon nga presensya, divine presence. Ang ato lang buhaton, di ta magsigig pangita og mga signs. Ang atong paningkamutan, matuma nato ang pulong sa Ginoo dinha sa atong kinabuhi. Salamat sa nituman sa pulong sa Ginoo nga nitabang sa atong parokya, pinaagis pagpalit aning mga slots. So ang atong halin sa DOPS niabot nag 8,181 slots, napay 46,819 ka slots ang available. Ang sa ato sang MMTL para sa atong pista sa segunda patron na nasa halin nga 1,628, napay 3,372 nga available. Mas mayog ato ning paspasan kay Kutobra ni Karong pitsa 29 sa Oktubre. Makapahimos ani ang atong mga kabus nga mga kaigsuonan, apil sa atong mga kapilya na matagaan nato opportunity nga makaayo-ayo sa ilang mga kapilya. Sa ni ka mga buhat sa kaluoy. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.